Ang panguta na mahitungod sa pagpuasa. Marcos Kapitulo 2, 18, 22. Nagapuasa ang mga sumusunod ni Juan nga tigbautismo ug ang mga pari. Busa may mga tawo nga miduol kang Jesus og nangutana, nganong ang mga sumusunod ni Juan ug ang mga sumusunod sa mga pari nagapuasa apan ang imo wala. Mitubag si Jesus kanila, maimo ba diyay nga dili pa kanon ang mga bisita sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanho nun? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanho nun kuhaon gikan kanila, ug maunaanya kana ang ilang pagpuasa. May padayon pagayod si Jesus pagsulti ug mga sambingay, walay magtapak og bag-ong panapten sa daon nga bisti, kay mukulo ang bag-o nga panapten kon malabhan ug musamot pa kada ko ang gisi. Wala usay magsulod og bag-o nga bino sa daon nga sodlanan nga panit, kay mabuskag ang sodlanan ug mausik ang bino, ug pareho sila nga dili na mapuslan. Kinoon, adto isulod ang bag-o nga bino sa bag-o nga sodlanan nga panit.